Ako si Flora, ginaingon, wa ko'y katungod nga musudya. Apan, naluoy lang ko sa tao nga imong gipasakitan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Oh, ba, ka Flora? Muli ka sa probinsya ko ang Domingo. O gaw Mario, Dili na lagi ko Mario. Ay, Mario lagi ko. Maria, Maria. Ay. Beautiful sound, no, Maria? Ana. Gaw, pasag din na lang ko kung musangpit nimo ana. Kay naanad man ko kog sangpit nimo anang Mario sa dito patas probinsya. Og wey, salamat eh kaayo ha. Ngay mo kong gipaanhi og gipasod nimo trabaho isip tinderas dako nga tindahan dinhis downtown. Way, sa payan, gaw. Okay, mupuli ka man yung kakaroon Domingo. Ah, sige, i-regards na lang ko una dito, ha? Sa tanan na itong mga higala o kaparinti, ha? Ay, okay gaw, what's your problema? Gaw, mag-uol kita si Donald. May inig-anin niya ni Domingo, no, wa ka. Usa gyud na sinungdan nga mo pauli ko. Kapoy kay gatubang ang tao nga wa tay gusto eh. Kapila na gibasted pero modutot gyapon. Ay, ana, man ginama pa sa kong mata. Ikaw bitaw, gaw. Dako ka man kayo gusto ni Naldo. Unya, kay, wa man siya gusto nimo. Og naminyo na siya sa laing babae. Mao nga may desisyon ka nga, ani og si daddy ba? Ay, kumusta na kas Naldo, no? Malikpayon baka siya sa kiliran ni Tessa? Takana ra baglaki ang bayhana sa unas wa pa sila magkauyab ni Naldo eh. Ug manghinaot na lang ko nga ikabilin og bay ng bayhana aron dili magol ug maghilak ang lalaki nga ako gihikok ma. Oh, kaw Flora. Malipay gyud turon si Nanay Maring. Nakaduaw na po ko niya sa probinsya. Ay, maayo naman ang takang iminyo eh. Pero saon man no, pamapot ko'y uyab. Si Naldo unta to. Nibalik pa lang ta siya pamisita na ako. Sugton gyud unta nako siya. Pero wa naman. Kamahay ko gyud bayaw eh. Nga nagpa-cute-cute pa ko. Kibaw-an pala nga dili na siya mobalik. Mas may pag-ako na lang gyud siyang gisugot. Mao ba, Pedro? Nagbuwag ang magtiayon nga naldog ti siya? O lagi, manang maring sakpan man si Bainaldo taon ni Tisya taon nga nagduwa man taog laing duwag kayo uban sa laing babae aw laki. Wa nasunog! Nasunog yun eh. Mao na nga palayas Naldo taon na ilo. Unya nilaya sa daydayon si Tisya di ay. Porti pang katawa. Ay matod pa niya bisan pa kuno siya palayason, mulayas gyapon bisag di siya palayason, layas gyud siya. Ay kuno wa na kuno siya gusto siya bana. Hala no, kaluoy kong Naldo. Kung ang ako pang anak ang iyang naasawa, o di gid unta siya maguol. May gani. Wa niya pamatya ang duhano dihang iyang Ah, wala, nasakpan nga wala. nagduwag kayo. Ay, wa lang kuno niya buhata tao na. Kay basamo tawag ka, way ka ugmaon og gamay pa taon niyang anak. Kung mapatay niya ang iyang asawa, og sila, mapriso pa siya, di ba? Hala, uy, kaluoy in taong Naldo. Ako'y naluoy niya. Maog yun, luoy yun kayo. Nay! Ay, Nay Maring! Uy, uy, Nay, si Flora ni Nay! Hala, hala amang. Ay, amang naman. Hala nang. Ngano na amang mangkudong ngayabag ka ng tingali oy. Sulki Ako na. ng anak ni Asia ni Si Flora ah, ron, si akong anak. Flora ron. Flora, anak. Ingon anang nahitabo, Nay? Pedro? Ay si Pedro ra man say nagbalita nako nak kay silingan man niya ang magtiayon. Sa man taon na si Tisya taon. Kabuutan ni Bernaldo, iya pa man taong gibinuangan taon. Kung daghan man siya laki, nga natilawan sa daga pa, wala tato siya magbinuang. Binuang man hinuong taon siya ni Bernaldo nga, gipakaslan ba ta siya? Hello? Naunsa man in town si siya, uy, kabuotang Naldo nga iyang gibinuangan. Daghan man gyud siya laki, uy, nga natilawan sa unas daga pa siya. Mauna, wag gyud swerte si Naldo nga nakaasawag babae nga laki-lakihon. Mao Kung gyud. si Flora pa untay iyang naasawa aw happy unta kayo siya, happy, Uy, uy. happy, happy. Happy Mart, Happy Mart. Nasuod gyud nimo do, mao gyud ay akong gusto. Naman siya happy. Unsa Basta man? taas ang energy, happy, di ba? Don't pipi. Don't pipi. Nasuod silang duha. Sunod sila duha, no? Oy, abi ni ma. Example, ana, Nay. Ay, Flora. Day, abi ni mo, day, no? Sulti bes Binaldo na ko, day, nga kun imo pa lang ta kuno siyang gisugot itong pagpanguyab niya nimo. Aw, kamo gyud tayo magkadayo taon. Huh? Oh, Ang nakadaot gud niya, kay gusto man gud siya nga sugton dayon nako siya. Nakagusto man gud ko niya, pero di lang ko ganahan nga one click dayon, sugot dayon. Ay, day, kuan ba? Kung pananglit, day, padayon siya panguyab nimo taon. Unsa man? Kaya pa nimo? Imo ba siyang sugton, ha? Oh, di na Pedro, uy. Kay bisag buwag na siya siyang asawa, minyo man gihapon siya. Wa na siya kagawasan nga mangita og laing babae. Di Nga man. dadon sa altars kami nyuon ba? Di ba ang una na aragod? Di man kanya pakaslan, day. Magkarelasyon gali mo, amo puyo orman mo. Live-in lang ba? Ha? Di ko, uy. Mahog ko ana nga kabit lang. Di ko, Pedro, uy. Tinuod ka ba, Pedro? Naroon si Flora sa ila. Miduaw di siya ron sa atong probinsya. Oo, bay. Sus, kapahan mo samot Flora, bay. Duta lagi. Ang lubot bahog na kayo. Mo ba? Duta lagi tanaw. Samot di kanindot, no? Abi ni mo bay, siya ra ba gyud unta nga kung nagustuhan bay pero mauwaw lang gyud ko nga mubalik dihang wa ko niya sugta, eh. Estilan, mao na yun kasayo, primo. Sugton mo kuno tatakan niya, pero wala man kuno ka balik pa bisita. Mo ba? Bay, atuwa siya bay. Ingna siya nga mamisita ko niya karong gabi eh. Ha? Sige na bay, Pedro. Ay, bay, pero bay, no? Nakisulti ni mo, ingon mo gud siya, bay, nga kung padayon kuno kag panguyab niya, di mahitabo nga sugton pa kaniya. Kay? Ano naman? Medyo naman kuno ka niya, mahuog, kabit ang taon ni mo taon siya, di ba? Ingna lang siya bay. Sige na bay. Ingna siya nga mamisita ko niya karong gabi eh. Karon pa ko nakaampo nga mahal din ako si Naldo. Pangayo og pasaylo niya, makigbalik ko sa akong bana. Kay wa gyud ayo akong kapit. Ha. Tapulan kay romansa, diretso patong way ayo. Mubalik ko sa akong bana, makigbalik ko niya. Habal-habal driver, lugar lang diha ng iskina. Lugar lang ko diha habal. Adara ko piti, kadiyo ta kay manaog ko. Oh. Ay, salamat. Ikibalik kong Naldo. Og nahibaw ko nga iya kong dawaton kay nahigugma man sa nako. Og doon na sad may anak. Dong Naldo, magbalik ta pa. Gibiyaan man ako akong kabit. Layo ra kay siya nimo, uy. Mas ganahan ko nimo kung mag-sex ta kay niya. Mahal ko nimo, di ba? Busa magbalik ta. Sige na ba? Ikasubo ko, Tisha. Karong panahon na tugkad, nga dili de ikaw ang angay na akong unungan hangtod sa akong kamatayon. Ug nagbahay ko, nganong ikaw pang akong nasawa. Kung si Flora patingali nga akong nasawa, malipayon unta ko karon. Kay buutan kay siya. Dili sama nimo nga daghan kay kag laki nga natilawan. Oh. Ug sa diyang gipakaslan ti ka. Ha? Kay nigugma ko nimo. Nang laki pa gyud ka. Ha? Huwag gyapon ka mag-usab da. Busa di na ko makibalik pa nimo. Nakadungog ka? Ha? Adi ay, Di na ko magbalik nimo. di na ka makigbalik Oh. nako tungod ng Flora. Uyab mo, ha? Kung uyab mo, dili ko musugot. Ha? Banat ka, busa dili ko musugot nga dili ka makigbalik nako. relasyon si mong bana, uy. Nahisgutan lang tingali to niya. Kay nagmahay man siya nga wa may magkauyab. Kay kung kami palang kunong nagkadayon, dili ko nun ako siya luiban. Dili ko parehas nimo nga mabudhion nga pagkaasawa. Hoy Flora, timan ini ha. Mahibaw-an kay na kung magkarelasyon gid mo sa akong bana. Dili gyud ta mohatag og kalinaw. Di ta mohatag og kalinaw sa inyong relasyon. Bugnuon ta kang animala ka. Day, wa may relasyon si mong bana, day. Pero wa ko mahadlok nimo. Di sad ta katrasan, uy, kung away imong gusto. Busa pawa di sa gianan, bi. Kay wa na ko'y gana nga makigistorya pa nimo. Pawa di ati sa. Mas may pagmumpiya na lang ko sa probinsya. Aron dili mi magkabugno na ton si siya. Kalakot siya. Nagmahay man di siya nga gibuwagan siya sa iyang bana. Ya, nganong nagbuhat man siya sa ingon. Nga nakigrelasyon sa glaing laki. Babaeng kurakan. Dili matagbag usa ka laki. Maayo rin yun nga masibit ka dahil dito gaw. Kuyaw, kung magkabugno mo niya tong tisya, malitar ba ka ito? Unya ikaw po, di ra ba dyan ka masibog away? May ragyod. Malanggaw. Siya na lang si akong sibugan. Na, Ito, maong, malihay na lang gid ko kaho. Kay, wa naman sab ko'y ugma nga makuha na itong Naldo oy kung ako pa siyang sugton. Una. May asawa na baya siya. Dili maako ang tibok niyang pagkatao. Busa, ulitaw ang gusto nako nga akong uyabon ug pakaslan. Ulitaw gaw Mario. Oh, ikaw? Ikaw ning niya? Time pa, kinsa may nagtultol nimo dinhi? Ngano nakatultol man ka dinhi sa akong gistaran? Basta tao gani nga may gugma. Mangita ginagpaagi nga iyang matultulan ang binuhat nga iyang gimahal. Naldo, dili na taangay sa usag-usa. Ikaw man gud. Wa na ka mobalik atong giingnan ta ka nga balik. Nagmahay ko day Flora. Nagmahay ko nga wa ko mobalik. Maong maluoy ka, sugta ko. Kay wa na gyud ko'y gugma sa akong asawa. Ang tinuod. May pagtan-aw ba ko nimo? Oh, mo ba? Oh, huy! Oh, Naldo, uy! Naldo! Naspultahan! Oh, ayaw tinhi. Tana sa suod na. Ako ramang usa sa akong istaran. Tana sa suod. Kalami, anak. Flora, I love you, Flora. Ikaw gyud ang tinuod akong gimahal, Flora. Ay, kalami, anak. Naldo. Gidutan ni Flora. Katapusan ako na kika. Lami kay ka. Naldo. Unsa man imong gunitan? Tampa sa unsa man tong ako nasagiran. Imo nang gigunitan na. Ang imo, Oo. imo gid ay ni katuskig ani. Ako na tanan. Dali gitukob ba ni dali oy. Plaster sa dali. Tampa sa plaster ko dayon. Plaster sa- Mapagay ako ang pagsuot sa akong baba. Oo, gani, i-plaster sa nato kay Ayan dayon. ka. Tanaw, Sige. tanaw. Ang tampa sa basig sakit ha. Virgin pa baya ko. Ah, virgin pa ka? Di ato testingan bi. Tanaw na ko kung virgin pagigap. Oh, Ingnan ka, agay kasakit anak lalo. Sakit gid ito. Agay. Ay, ay. Agay. Ay, nayon na. Ay, virgin ka. hinay na Kunin na. ang ganahan nimo. Agay. Sakit, oy. oy. Ah, Naldo. Ang sakit. Ah.